nga sa uban nga nag-BBI na mo sa mong pamilya, Ginoo na lang may nasayod ninyo. Hi everyone, madung hapon. Kung na po din si Mama Alex. Karon day guys. Kana alas 6 na nja. Gikan ko si babaw. Malingki palit ko ganang isda nga masuda na monetary karon nga panahapon. Nja. Grabe guys. Maradyo ko nahugno ang tibok kalibutan. Kay malagi to, check up ni Tiri ganina, dya, amang naibawan nga. Kinahanglan dyan Tiri maoperahan sa, kinahanglan dyan Tiri maoperahan as soon as possible. Dya. Kay kuwan, di na basta-basta ang sakit si Tiri. Kaya ako dyan mismo gi-explainan sa doktor. Nga, ang dyang sakit, severe na kinanglan na dyan si Jaw kahit tambal nga maka adyo ang isa na dyan ka pamagi nga makaluwas ni Tiri kuanjil ka nang operahan na dyan si Jaw sumaw to grabe problema ako kayo ba asa may makuha og kwarta kay dako man nga kantidad magpa-opera. Nami kwartang natigom sa katong mga nintabang sa post ni Florami 200,000 pa pas katunga nga mong nalikom nga kwarta nga ugmapuon ang ita ko baagi madto ko sa office of the vice president ko no kay naman to ning comments anang pangitaon og asa na dapit kay ang adyo kong tabang. Hindi ganiha di ay pag adto na mas Philippine Heart Center. Wala ko dito ka video. Kay lisod mag video dito kay mga hospital bawal. Kuha nag-record ako. Harang gi-record ang mga ipangistoryas doktor para kanang habit ang ipasabot sa mga igsuon. Kaya ako may ning kuyog ni Tiri. Aron din silang makaibaw sa sitwasyon ug nganong operahan ug nganong kinahanglan na jud operahan dadun kwarta lagi kuwang na nga guys ningan jud ko sa doktor ako jud mismo ni Hanjo nga pwede ba o kanang mo partial rami for example ba og pila beronon 1 million na ganang beronon ang partial rami og 500,000 unja ni magdoktor nga di ko na pwede unja na po'y kuan guys baka nang sama sa charity, hindi yung doktor nga ug maagi mig charity madugay na si Tiri kinahanglan na jud kay ug di si Tiri madali basin kunog ma heart failure na di na siya maoperahan. Si Tiri dito sa si Dara magsige kog sampit saba ko diri silong magsige kog sampit kay ulbaan ko na mahilom nga na ba man ang gawgon siya. Kay si Jarang isa sa taas, kay si Limwin ni Uli, kay kinahanglan pong Limwin mo trabaho. Diya pasensya na mo guys nga, agang vlog nga nira, sigara ko sa istorya. Kay ganina, ngadto ko si babaw, kay kanang namalit ko gani, kanang sa dana na mo ni Tiri. Hadlok dito mag-vlog sa ibabaw, kay dagang tao, di pa nakabisadog lugar, hindi kasi madisgrasya dyan yun na cellphone na nila ko'y gamitin. Mga nang hadik dyan ko magpagawas ng cellphone. Aray-dari lang binag-ana sa market. Dari sa mga po yan guys, doon ra ka dyan sa market. Wala ka orang pila ka lakang na naday si babaw na nadanay. Kanang kuhan palitan ng mga isda. Diyan. Mau guys, kung kasabot ang gibati.
ganiha sa pagingas doktor kanang kinalamian na jadi hilak. Nga nagpugong ko kay di ko magpakita atubangan ni Terry nga nagilak-hilak ko. Kay masamutin jadi jang gibati mo nang bisag kanang kinalamian na bitaw din tayo hilak. Nagpugong ako. Nga magpasalamat din po ko dari si Ate Sally kanang napod rin sila nagpuyo ba. Best friend po sila sa Giza Daning Baya. Mapoy ni uban namo gibanan mi padungan to Philippine Heart Center. Salamat ko sa mga tao nga nisabot o kanang ning share sa ilang tabang namo. Daghang salamat ninyo sa mga tao pod nga kuan gi baby ay rami giingnan rami nga agamo ko nung YouTube channel apan ako nang gihimong charity na daghang mga sakit na istorya mo nadenggan. Bahala na laman ang Ginoo. Ginoo na laman na side ninyo kay kami kinasing-kasing mga din namang pagpangadog tabang di man nga nangadog mig tabang kay para sa among anang personal use para magunang tiri manang uban mingin nga na kami amugod mi kakayahan nga di mi dato nga nami kwarta diretso 1 million kay bawa na badya mo nga lisod mi kadyo. Nagaban salamat kadyo sa mga ning sabot nga katong mga ning tabang namo. Daghang salamat ninyo. Okay. Medyo lalim. Ang uban murag ni baby ay rami kay ngana nangadyo-ngadyo. Daghan mo ko nabasahan nga di raman kami may nagpatabang or nangadyo sa mga tao. Kay mismo gani ka na mga artista na sila yung mga sakit ng mga artista ng galina nga di galig tabang kami pakaha nga sa uban nga nag-baby ay namo sa mong pamilya Ginoo na lamay na side ninyo. Kay bawa mag-Ginoo nga magtulmingod ang marang gigamit ng social media para sa among personal na intensyon di man. Ako, lisod ka ng kuan. Di lalim sa among sitwasyon yan. Ano nga, ang uban, masabas nila mag-baby ay rami. Gingan rasteri nga. Kuan. Yung sakit, labsik ra ko no. Nga namurag. Wala sila kay buo doon siya tinuod. Diya guys, magdali sa kulas ang lutuon karong makakaon si Terry. Paano mo gulmi na uli ganina? Mga alas 2 na kapin. Diya, nagpahuway po ko. Alas taas, dahan po ko ipang chatan. Tapos, nagsurya pa bing nanay. Wala nga. Busy ang cellphone guys. Tere! Oh. Nga na ako guys, di makatingang si kung sampit. Ano si sampit siya kay sila ni sa taas. Bawal si Tirig mga prito. Mga nangay-ngani ang lutuan ni dyan, lawi. Diyan guys, natinga ako sa presyo danis ko ang kay brato ra. Brato lagi isda diri. Iparehas buhol kang maraming mahala. Lugbati ni kamunggay guys. Ang lawo dyan. Kasi Terry di ay kinanglan si Terry nga kuan, magamping. Kinanglan si Jagdi sila ubhon sa punon nga na. Nga kami maglikay sa amin kanang nay di ba ito importante kanang uban ming pagkita. Kitangan si Terry nga na. Di sa kumalog ni Terry magsigisag lakaw-lakaw. Nga mga ko pasensya sa buwan nga.
gusto makakitang tiri nga na di na namang may among priority karon. Ang mga dukog ka ng pasensya. Hindi po basa-basa si tiri pa halabilos mga taong naisipon, layubo kay kuha si tiri sensitive. Yeah guys, magluto sa ako. Asa ni lutoon guys kayo. Kuha na, na-size na. Nagigutom na si tiri. A few moments later. May among sedan guys. Para din ay sedan nga way supak ni tiri. Kay way mantika. Andiyan, luto na sila guys sa tanayo. Nilawoy nga isda. Isda, manihapon na may. Grabe gamong nilawoy ga. Apo magsabaw. Humot ni Kado guys, kay nani sila dinakdak nga punuan sa tangad. Oh, see. Uy, kada tiri. Buwan po dyan mo, Agsus, ito,